Gihatagan sa atong Ginoo ang iyang mga tinun-an o mga tulumanon. Nga dili sagad buhaton ni bisan kinsa paghingilin sa tanang mga yawa, pag-ayo sa mga sakit, pagsangyaw bahin sa kingharian sa Dios. They are in a way being formed by Jesus Christ to be His partners in the mission. Ingnon po nga ang buhat ni Kristo, iyan ang gihimong bulaton usab sa iyang mga tinun-an. Tingali ang mga tinun-an miingon sa ilang kaugalingon tayo pakadiyot ha, kanang di ba may kibaw nang palagpot sa mga demonyo na gisultian na sa Ginoo, ako'y nagtahas ninyo ani, ako'y nagsangon ninyo ani, tumana adto kamo didto, isangyaw ang maayong balita sa gingharian sa Dios. Because all of this are part of the message of the kingdom of God. Tulumanon sa nato sa atong pagkabinunyagan. We share in the mission and the task being disciples of Jesus Christ. Nga ikaw ug ako sa atong mga pamaagi musangyaw sa pagturunan ni Kristo, musangyaw sa Ebanghelyo, musangyaw sa gugma sa Dios, sa kaayo sa Dios, sa pagka mapasayloon sa Dios. Tingali daghan kayong nag-ingon sa ilang kaugalingon, buhat mo na sa simbahan, buhat mo na sa pari. Tinunay nga pagkasulti, the priests are the ministers of the sacraments. They take care of the church. Apan ang sangyaw is common for all baptized persons. Nga nindot gyud unta kaayo kun ang kaning tulumanon sa atong pagka-Kristiyano, sa atong pagka-Katoliko, musuod sa atong kasing-kasing og mahigugma kita pagpaambit sa mga pagtulunan sa atong Ginoo, sumala sa gisabwag sa iyang simbahan. Hinaut unta nga sa atong pagmamalandong atong tan-aw ng atong kagalingon. Because people are realizing in these times of testing, looking for God, and what we can do for each other. Kay tungod sa kalisod, napugos na pagunahuna, unsa yung ka ang akong ikatabang, tabang pinaagis pagsangyaw, tabang pinaagis sa imong mahimo, pag-uswag sa ilang kalisod, tabang pinaagis sa imong pag-ampo. Because God is looking at us, how we are trying to struggle, how we are trying to fight against this pandemic. Nga, ang katawhan unta gayon, magkasinabot sa paghiusa nga mutuman sa mga tulumanon sa atong pagtuo o sa mga tulumanon nga gihatag sa gobyerno kanato. Ang pangandoy sa Dios nga kita magbalipayon o
o kita mabuhi diha sa iyang grasya. Sa ngalan sa Manog sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.